Tulo ka mga tao ang namatay, samtang laing 800 ka mga tao ang naapektuhan sa pagbaha ug pagdahili sa yuta sa mga lugar sa South Cotabato ug Sultan Kudarat. Si Ira Aguinaldo sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa Munisipalidad sa Tupi nibutyag nga ang tulo ka mga tao namatay tungod sa pagdahili sa yuta sa Purok Tinago, Sitio Akmon sa Barangay Bunao. Duha sa tulo ang nailang nga sila si Nonoy Ga ug Monita Ga magtiayon, samtang ang laing usa wala pa naila ning pagbalita. Matod sa report sa Disaster Risk Reduction and Management Offices nga ang pagbaha o pagdahili sa yuta resulta sa walay hunong nga kusog nga pag-uwan nga nagsugod ni adtong Martes sa gabii. Sa South Cotabato, grabing pagbaha ang nasinati sa munisipalidad sa Banga, Norala, Tantangan, Tupi ug Coronadal City tungod sa pag-awas sa mga sapa. Sa lungsod sa Banga, dunay gibanabanang 280 ka mga pamilya ang namakwit gikan sa ilang mga barangay. Samtang nakasinati og pagdahili sa yuta ang Barangay Bunao, Lunen ug Tupi human ni dahili ang parte sa usa ka buntod sa dapit ato sa kusog nga pag-uwan sa sayo kaghapon. Apektado sab ang palayan sa Barangay Yangko, Malaya, Kabuling, Reyes Punong Grande, Rizal ug Singko. Gani sa Barangay Yangko, 280 ka mga pamilya ang namakwit na sa ilang mga balay tungod sa pagbaha sa kasikbit nga sapa. Matod ni Barangay Yangko Chairman Arman Palomar nga ang local government sa South Cotabato nakapang-apod-apod na og mga pagkaon ug ubang mga relief goods sa mga apektadong residente.